Katukoran sa bus rapid transit kung BRT sa siyudad sa Sugbo magsugod na sa di pa matapos karong tuiga. Kini ang pasalig sa kagamhanan sa gitawag ng mga big ticket projects sa Sugbo nga kabahin sa mass transport system. Aminado si Michael Dino, Presidential Assistant for the Visayas, nga kaniadto supak siya sa BRT kay dihaom sa mga gagmayng kalsada. Apan ang kabag-uwang ipatuman mao nga sa mga dagkong daan gayud kini paagion aron di maapektuhan ang riding public. Di nila itugot nga ang mga 4 lanes nga dalan matibhangan na hinuon tungod sa BRT. Gilauman nga sa tuig 2021 ma-operational na ang BRT. Matud ni Regional Development Council Chairman Kenneth Cobonfue, di na mulahos sa talamban ang BRT. Samtang laing matang unya sa mass transport system, mao ang katukuran sa monorail o cable car. Lugar na may 4 lane niya, kung ano yung doha, non-negotiable, dili ko masugot. I'm sorry, kay. Kung hindi lang buhat nun, God, it will say, oh, sa una, kay, kung ano nga, gano'n na, okay naman gano'n, no. Realize nga, na-adjust tayo always ang public or private commuters or vehicles, you'll have those 4 lanes. No? SRP, no? Down to Osmeña, no? Osmeña Boulevard. Ngayon mo, aki siya to Escario. And then it will make a turn lapit niya sa Asilo and end sa IT Park. Hindi na mula sa Talamba. Hindi na lang sa Lamba. Don't worry, wala tayo monorail.